Sa man yung tambayanan ron nga wala may tao bay. Wala ang sila plano mo anhi diri. Ingon mag food trip. Ya karon ako ray isa na diri. Unsa man ni slide patahapit kay basak yung lapok. Tirada dams. Tirada dams. Asa magigantong? Balay. Way klaro dito way kaon. Sa pay ganan og bilin pagkaon si mga tunga tapulan kay kasi niwa nya. Unsab jud ka orasa mo mataod to na kaayo. Gusto na ko option imong lawas para magsinumbagay ta. Kuyawan mo pangandoy sa kinabuhi tong ay. Gusto ra ko nimo makasinumbagay. Nyag mahinaykan ta ka. Igit ra di mahilot si mo. Ayaw pud. Aw naramanday na. Mo nang ayaw sige kon-kon og sinumbagay kay maglagot kung maminaw na. Dams wa kay pagkaon dia. Gatis nge ram nang naong ni motong otro sa kog gigutom. Dams di gid ko magtuo ba nga wala gid kay dalang pagkaon dia. Awara may kay paluy-luoy ning tibaghak oh. Sige nagudam sugutom na kayo. Lamian ni mo tiwasan gyud tong oy lami ka. Diretso na lang gid ilubong ra ba. Ayaw sa dams. Sige ani na lang. Suguon dan lang ka. Unsa pod mo na imong sugo dams? Sugo lagi unta ko no magkuha ka tubig. Tubig raman di ay. Pero dili tubig nga tubig ha. Katong mineral yun. Ay kasayon. Kadturang mineral. Oh, mineral ra. Sige. Sige bitaw. Gaya-iya lagi ning tawanan ni yung bataan ni. Gamay lagi kulang ni skuha ba hiluan ko ni. Unsa kay dagway anong mineral bay? Sige mangkutan na ra ko didto. Unsa man Camila? Wa mo ko naunsa. Ikaw may naunsa god. Unsa na unsa sumbagong taynon ko? Grabe ka iso po ning ununaw ani. Mera bagdak ko. Nawa imong kung ibongga nalimtan nila kung nipaliton. Mao na. Kalimot na kay danghag man kay ka. Patay kong damulag ani. Oh, patay jug ka. Oh, diri sa ako ha. Sige la ko ra, pamang kay klaro. Patay kong damulag ani bay unsa ka og nipaliton. Gaya po rin tutong suguon. Uy, perti ng uhawa kay perti inita. Matay po ning bataan ni mansaka jud kay moves ba. Imang langana. Asar mo tong bata uy. Tinang uhawa. Mawal ni iyang niingon nga mineral nga tubig. Gaya po tutong uy. Asar mo tong bata ato. Diara damso. Unsa man ato? Unsa may tuon ni masuko manok? Mama ni mo ni sugo. Singka pang buang oh. Unsa mo ni ang gisugo? Tubig nga mineral ang gisugo si mo. Tubig gay nga mineral mao ni. Pahunga gining bataan eh. Binuang man imo atong gihimo mo kanimong manok. Nang kay klaro dams o imo man imong niingon nga tubig nga mineral. Ako pa way klaro anong kahimtangan eh. May pagmuuli ko ang kay klaro oy. Suko-suko pa andakong tao. Kalami gini mo kon perti ng uhawa. Piskot pa ning bata sugunod perti balingaga. Muuli ko. Ako pa balingag wa kay klaro.